Good afternoon, Tagumeños. It's November 27, 2020, and we are now again on another episode of Fridays with SDS Josephine Fadul. And I'm very thankful this afternoon kay 2 in a row, nakalugar gyud din taon ng ato ang SDS to be with us this afternoon. Good afternoon, Ma'am Jo. Yeah, good afternoon, Juan. And again, it's nice to be joining again a radio program, no? So that again, in our own small way, maka-enlighten man lang ta sa ato ang mga kaubanan sa DepEd, no? In whatever form, professionally, work-related, or personally, in a personal capacity, on their personal capacity also, no? Outside work. Which I believe na pag-enlighten ng ato mga kauban sa trabaho, sa ilang mga personal lives, it will also follow nga bright po ang ilahang pagdala sa ilahang trabaho, no? So maka-apekto po siya positively. What's beautiful about our program, ma'am, is naaman pud gud siya sa mainstream media sa radyo. No? So daghan tag mga suki nga mga tigpaminaw, no? Kay makaingon kog daghan kay naamang gud yung feedback from the ground ba nga ay, Ma'am Jo, naminaw mi, dito sa kuan. Kana manggod captured, manggod daw na sa Gold FM ang kanang mga taga-trade center, nasa palengke. Kay, we are very fortunate nga. Isa sa pinakakusog og signal sa tagong nga mga radyo, ma'am, isa gid ang Gold FM niya. Maabot gid sila as far as San Agustin, yung Balangban. And you know what, Joanne, ang pinakadako gid nga gratitude nga form of gratitude nga atong madawat nga kanailang nag-declaim nga naminaw sila. It's not just about listening, no, and kaya pwede man ka maminaw ipalampas lang nimo sa pikas dalunga. Pero the biggest form of gratitude that you can give us nga nag-labor gyud para lang maka-share sa inyo is try to internalize and then siguro reject some, accept some. And the biggest point gyud nga among kalipay gyud is when you put this into practice in your own lives, no? Professionally, in your personal lives, as a mother, as a sibling, whatever, in whatever capacity, as a friend. Kay lisod lang gud nang nintuo ko, ganahan ko siya ang gisulti, pero wala man nimong gituman. Kung gugma pa na siya, nagpabili ng hapong kang tanga. Tinood yun na. And another beautiful thing, Dok, gawas nga naata sa mainstream radio na frequency, makita po ta sa DepEd Tayo. That's good, that's good. Ang ato amanggong admin. Para naman po ato ang mga teachers, no, sa DepEd. Dili lang po puro na lang libro sa DepEd ang ginabasa, no, puro na lang po related sa trabaho because while I go nga magbasa po gurunta sila other books outside DepEd, mga books kanang just like our hobby, no, nga kung may kapag itong Christmas tree nga librong himoong Christmas tree, pwede gito na ko mabot ako ang mga pocket books ba walang time, no, read books outside sa imuhang trabaho nya kay na may mga wagi panahon daw gid mo basa nahala si kami na lang mo basa para sa inyo kami mo share pinaagyan among programa, no, hopefully good. And happy pud ta kay naagi mga listeners gid pod nga kanang naga-comment, no, nga they are listening, ni-appreciate sila sa ato ang mga views. But then again, ako makadungog po jud ko pareha diri sa mga kaubanan nato sa pagtudlo diri sa school sa La Filipina nga kanang may sa Jo, kato gani mong ingon nga mao na. Di ba muribatal pud sila mamba and that's very good kay you trigger something. Mas gusto na mo na unta nga i-throw ninyo na siyang mga lines of comment niyo while we are still on air para mura ba siya discussion, no? Discussion, exchange of viewpoints. Dili kay dito na niyo siya isulti outside sa program. Kay wala na may panahon nga mo bat-bat pa niya. Tinuod, no? Kay we do not claim expertise nga on the topic. We accept mo purpose nga we accept mga comments from the public, from the listeners because we would like also to be seeing the other point aning a statement from your view. No? So as we go along karong hapuna, try to comment sa comment box unsa inyong mga views pod, no, para at least makatubag mi, makaribatan mi gamay, no? And this is a healthy and a sort of academic discussion kay we will not be kanang giving opinions of our own only. Yeah, intellectual discussion in the sense, Joanne,
maskin pag inaani na ang posisyon nako, dili na gan are the days nga dili ka pwede mo argue sa usa ka superintendent, no? Close-minded ang usa ka superintendent is anyone for that matter, imuhang head of office nga dili maminaw sa imuha, no? Kung tama ang imuhang punto, why not? No? Bitaw, tinuod jud. No, so before we proceed, allow me to thank our sponsors and partners, no? First and foremost, gusto na ko pasalamatan ang amo ang very supportive nga principal, Sir Jeffrey Villarosa, nga wala di gini mahimong concrete ang amo ang plano nga magputa pug studio kung dili gyud ang iyahang support, no? So salamat kay Sir Jeff, and also to our partners. Happy kay ko ma'am kay hapit na ang appreciation day sa ato ang mga partners nga kadtong mga nakamuwag gid sa DepEd, no? So first and foremost, salamat kaayo sa Gold FM 98.3, kay Sir Bigman Marquez and kay Kuya Dong Jampon ug kang Kentasio, DJ Kent, nga bisan pag layo ma'am, naga-Google Drive lang mi sa mga files nga among ihatag sa radio-based instruction. So accommodating kaayo, especially si Kent, no? Salamat kaayo sa generosity. Gold FM 98.3. Another of our partners is Music House by Louis J. Rama. Proud kay ko ani nga partner nato ma'am, kay nakakuha ni siya og kanang deal sa Gensan under Senator Manny Pacquiao. Mao nang busy kaayo ni siya karong mga panahon na naani siya sa Gensan, and I'm very happy, Louie, nga nagparandam jud ka na nawag siya sa kagabi ma'am, nangayo siya dispensa kay na busy daw siya, wala daw siya kasuroy diri sa studio. Anyway, naman imo mga tao, Louie, walay problema, wala jud kay pagkukulang. So daghan kaayong salamat. Music House by Louis J. Rama. Another is Black Fighter Security Agency by Ma'am Lilibeth Abe-Abe, the manager. Metro Gear Construction Corporation, cluster managers, Ma'am Loida Romanillos and Engineer Isboy Lanciola. Magalona Real Estate Lessor, represented by Joseph Ayan Magalona. Hexat Mining Corporation, Dr. Macy Galang as representative. And Tea Barrel Cafe, Mrs. Yoli Agad, the owner. Na sila'y branches sa Panabo o Santo Tomas. So, lamig po kaayo ni ilahang tea. No? So, daghan po kayong salamat sa amputong kanunay nga mga generous kayong sponsors na atay Soulmate, an FB page dealer of original shoes like Adidas, Nike, and Onitsuka Tiger. So, very affordable, half the price sa mall. So, pangitaan lang ninyo sa FB page. And also another sponsor is Royal Milk Tea by Gio Cabahog, na sila'y buy one take one sa ilang regular o sa ilang Royal Series. So, delivery pa lang ang Royal Milk Tea by Gio Cabahog. So, those are our partners, no? Happy kay ta, dili gyud mo barog ang partnership sa La Filipina National High School kung wala ang mga generous hearts aning mga tawhanan. Naagot tay mga ginagmay nga partners, ma'am, pero just like Barangay Captain Beethoven Rubinos, nga very supportive pod. Ang ato ang LGU, si Mayor Alan. So, daghan kaayo na kanilang gid kay nakamowa manggud gid ni sila sa amo. Existing gid ang ilahang mowa sa amo, no? So, so much for that. Thank you so much to our sponsors and partners. Magsugod na tadok sa ato ang topic for this afternoon. Ang topic nato is entitled, How do you know you've met the one? O, di ba? Ang ato amanggong theme aning Fridays with SDS, we can discuss anything and everything under the sun for as long makatabang, makakapulutan ng aral sa ato ang mga listeners o sa ato ang mga viewers on FB Live. Yes, oo. So, how do we know that we've met the one? Wag na siya $1 million question. Nga, usay makaingon ta ba nga, kanang makaduda ta nga, may tagmaw na bagid ka ni sa mga tao sa kalibutan, sa tibuok kalibutan gyud. Mo gyud ni siya, no? So I've been passed through that Doc, kay pila na mo katuig ninyo, ha? 21 years, ay kanila sa'yo na minyo, Doc. No? So, how do you know you've met the one? What if you fall in love
on the wrong person, for the wrong reasons, o di ba? So, naami sources, gi-research namo ni Doc Jo, and it is a summary of the views of the different love experts, no? Mga psychiatrists, mga psychologists. So, wala lang po may nagmato-mato diri. Although naami mga sharing. Inject namo once in a while ang personal experiences namo. But basically, we follow guide, no? Through the research work that we did, and hopefully we can code them as accurately as we can. And then from time to time, I also when I go around the outpost or the copy, no, there are some lines, there are some ideas, principles that I do not personally agree, and later I'm going to say also my piece of my mind about this. Okay, so we'll start the ball rolling so that we can actually we would love to accommodate your questions, pero sa comment box na lang po ha, sa DepEd Tayo Tagum City na FB page. Pwede ra gid kaayo mo mag-comment. So, kaning mga kahadlok man ba namang giuban nga labi na karon Pasko, no? In kayo ng ingon nga Pasko na naman. Ngunit wala ka pa, single gihapon. So, malamig ang Pasko. So, unsa kahay ato ang pwede come up ng mga signs? Siguro, Joanne, it pays na ato sa sigurong ipahimutang, no? Basic premise. Unsa ba pag-define kung soulmate, unsa man gyud na siya. According to the author nga ato ang gigamit karon is picture yourselves nga na kay kandado tapos na isusi nya when the key daw mo fit ato ang lock nga gigunitan nimo. That in is an illustration na one finds a soulmate, no? Yes. Ano daw kunuhay so, ngayon ka nga mo open up ka lang on someone confidently, mura bag you can be yourself, you can drop your defenses, you can be your true self, nga wala kay kahadlukan, wala kay kaulawan nga i-reject ka ba. That thou is the best definition of a soulmate, no? Yes. Humans man gud daw, ma'am, is basically defensive. We always uphold kung unsay safe para sa atoa. Kay self-preservation man gid daw ang atoang primary need ba nga dili ta masakitan, dili ta madaot. But when you find a soulmate, kana siya nga defenses mo baba man gud daw na, ma'am. Correct. It is a natural course of action sa isa ka tao nga kung ma-in love, mubaba ang mga defenses, so we become honest, no? We become more honest. If you have encountered ko to kung gipost nga, we've been using our brain from birth 365 days in a year, 24 days in 24 hours in a day, 365 days in a year, until the day that you fall in love. Meaning, mabulok na, you stop using your brain, mabulok jud ka. Meaning, ang imuhang IQ to na sa imong talampakan. This is just speaking from the statement ni Joan na you can allow someone to harm you, to hurt you, ngayon na ganito, inflict pain on you, dili physical pain, ha, kay kagagahan na yun na siya. Correct. Kagagahan, what a term. Kagagahan. So, if we look at the primary definition of soulmate, romantic gid siya, ma'am, no? It's so romantic that you find a person that you open up with, that you don't have your defenses, kanang murabag you are so vulnerable kay gidawat nimo, gipagawas gid nimo kung unsa jud tinuod sa imuha. But then if it's because basically the trust is there. Yes, Kaya ka trust. confident na mo open out because basically the trust has been established. And you do not just easily open up with someone na paganin na lang di mo nakita, di mo na din ibutyag tibok ni mong kinabuhi. No. I believe nagsugod na taas-taas na nga panahon. It could be in a form na once upon a time, kanina ito si sorry for using her as an example. Atong F si Ma'am Magaluna. Opo. Di ba? Once upon a time, classmate pala sila sa high school niya. Di ba, recently nag-remarry siya. And we question, nga naman. Istorya niya, high school pala sila talaga. And then nagkahiwalay sila, nagminyo ng lain ng lalaki. And then puro sila na byuda. And then, wala, nagkita lang sila sa Facebook. And then muna to.
Mao siguro na ginatawag destiny, ma'am. Do you believe in destiny, Could ma'am? be siguro. Could be. Personal Faith, view about destiny, faith, ma'am. Siguro. Pero, I still believe na you really have to work Yes. for it. Kay, mingon ka lang destiny, magsi ka lang paabot din na niya. Gusto man dahil niya mag-partner ka, hangtod karon wala pa ko'y uyab, hangtod karon wala pa ko'y bana, ako mga classmates na ana ni mga apo, ako wala pa gyud. You cannot achieve that. Kung nagsige ka lang kulong sa inyong balay, nagsigbasag libro, correct. go out! Socialize. Gusto mo na kag lalaki, gusto mo na ka makitag lalaki. Gawas! Correct. No? It also applies sa mga lalaki po ng mga Umupod torpe. mga babae, ang mga lalaki pa rin puyo lang di alam mo, Dili ang babae maka- may mangita sa imo, Di makasulti, ma'am. Correct. Hingaon mo nang ka. Mura ba ka nang nga, o ano ko pagsugot sa imo nga nang litaw na dahi ka, ha? No? Magkatawa ko Ganyan, mainom do, ana. ma'am. It's a private joke between me and my husband, no? Di ba? Na mga experiences na, no? It's a private joke kasi, yun maguna akong bana nga, katubitang nanguyab ka sa ako pang. Alam mo, sino nanguyab? Ako din nanguyab ni mo. Ikaw may nanguyab na ako. Which is, to a certain degree, tinuod siya, ma'am. Kaya akong ba nahingaon og nang kadagko kayong singot, ma'am. Sa akong huna-huna matay, maghulat ko aning tawhanan ni kano sa ni makaistorya. Di kini kaistorya, dagko na kayong singot. So, I opened the line of communication. Manawag sige siya katawa, kaya ang gina-magnify nga. Dili ba na ako'y nanguyab, ikaw may nanguyab. Pero well, anyway, after To some 21 extent, years. Joan D, no, while some of the things that have been mentioned by the authors sa ato ang work nga refer to, or refer from, there are lines nga repulsive siya sa ato ang kultura as babaeng Filipina, Yes. na di man gyud nag-advise man gyud na gipadako man gyud sa ginikanan nga di maguna-una og lalaki, ha. Tinuod. Pero diri sa ato ang selection nga gibasa, lead the opening. No? Meaning, wala ito, ayaw pagsigig puyo din, ha? Ay, Yes, si pagsigig yes. katulog, sigig basa, sige lang, ang bantay ani mong tanom, go, so may pakaslan nimo ang lalaan ka ng tanom, o ana, no? Tinuod. Then, flirting also is encouraged by the author, no? Flirting, Yes, para pag yes. makabalo ang lalaki, na malabay siya signal nga, di siya maulawan aning bayhana, ana, no? And then ako lang balik, dungagan sa atong Filipino culture. When you start flirting with a guy, pili apod nga, mo na gid ni siya. Dili ka magsigid pataka, lag flirt, ano niya, pagkahuman di ay, Not just to anybody. unyag patulan ka, unsa ka ron, mapatol ka, mapatol ka balik. Kaya mo flirt ka, kadtong, siya na gyud. Kana kung flirting, kay mo ingon manggutag flirting usahay, ma-define magud na siya as tira pasagad Di na po palabian, Dili lang no? po nato palabian. I-control lang gihapon nato in a Di lang sense palabihan. na naagihapon ang respeto ba. Nagyapon ng grace, flirting with grace, Yes, no? yes. Pero usahay man po, especially with girls, mamba, kaning ginaingon natog soulmate, naamang good tay mental picture of how our soulmate looks like and how our soulmate should be. Marag na atay mga labels, O mama. ka na mga should be, I Oo, want him to mga- be. Kailangan oo. siguro ato po di-establish ang premise nga, ang soulmate does not necessarily have to be perfect. yes, Sa author correct. diri, dili siya, human paghihapon na siya, na siya mga flaws, na siya mga weaknesses, na po na siya kaagi, no, in the past. Balik ta sa example ni Mama Galuna, no? Dili sila na nga perfect na minyo, na byudo, na minyo, na byuda. Who would have thought, diba, that Na we mga will kamaldita, na kamaldito, na kabadlungo, na mga closet, mga skeleton in the closet. But then, even despite that, the truth nga we know those flows na ilaha ug weakness nila, and yet you say, kaya rin na siya matakluban sa Yes, yes. no, matakpan. Kay naamang ko'y mga factors nga mo override ana nga mga kuan. nga Otherwise, flaws. dili pa gyud ka committed. Wala, dili pa ka. Kaya kung permanente ang flaws ang mo paibabaw, mabawas, ang yang oo. weakness ang mo paibabaw, wala. Ang imperfections ang mo paibabaw, wala. Wala Wa kay gihapon. nagyud kay paglaom. Sa tanom ka na lang gyud kutob, no? Plantita ka na Grabe lang kag forever. standards. Kaya there are Ganon. times that you have to lower your standards. Yes. Actually, I don't believe in standards, ma'am. Kaya nga, ang tao mang good, you bring out the best in a person if you are with the right person. So, you might be worse for some other people nga imong na-meet, pero once you've met the one,
you can be a better person. Ako, I always believe that, ma'am. Kay lisod man good og permanente na lang natin We can be a i-judge. better person and you can also help make him a better person. Na magtinabangay. You complement and supplement each other. Mag-anak man ba. Pero well, of course, the one is special. Special gid siya kaayo tungod kay in the sense nga kanang bisan pag naay mga flaws, you have the you make yourself accept these flaws nga murag matabunan siya sa mga butang nga maayo sa isa ka tao, no? So with that in place, no, as an introduction to the many things that we have to look at, no, sa ato ang topic karon. So makita nato ang number 1 dira, ma'am. 16 naman gud tay ang title actually sa ato ang article nga ginahimong reference is 16 early signs you've met the one. So kanidang 16 summary daw ni sa iyahang research, no. Ang ato ang author is Jennifer Navilon, no. Pinay ni siya actually, research na ako. So naa siya'y mga 16 early signs daw nga makaingon ta nga you've met the one. So before ta musugod sa number 1, ma'am, idugang as premise. Yeah, murag maayo na to siya nga grounding premise, nato, no, nga grounding nato. So gusto na ko gusto nga premise nga idugang. Kunyari, taking the case kadto na pong classmate nimo siya sa high school, na siya imuha untang crush atong high school pero nagkabulag mo during college, yung nagkita na mo karon maestro na kuno mo, maestro pod siya. Ana. Nya, kung kadtong high school pa you find him repulsive, bulok man ni siya kaayo uy nga na. Pero karong nagkita mo siya lang, nagkita ay mo, nagtudlo pag mo sa La Filipina National High School. Of all people, siya ragyoy makapakatawa sa imuha, siya ragyoy makasabot nga gisapot ka, siya ragyoy makapauli sa imuha sa imuhang temper. Yada, wa man ka naghuna-huna nga, di man po siya gwapo, di man ko nako siya crush, pero nga naman yung gaan akong buot sa iya. Why don't you give it a try? It's about time na katong flirting atong istorya ka ganan. Sige daw, wa man gilalaki nga nasuwayan ako. Why don't I give a try to this guy? As an addition to what you have said, ma'am, kanibitang nakapagpalagayan ng loob. Yeah. Wala good, para sa ko, wala good na label nga gwapo or gwapa. Malimtan man gud mo because beauty is only skin deep. Wala na siya nituhop sa tibok pagkatao sa isa ka human being. Nga kanabitang bisan patuod nga sus, unsa man intawon ning tawhanan ni, uy, unsa ra man ni, wala naog dakdakan. Pero baya ang personality sa isa ka tao, kung mugawas na siya, maka-inlove pod baya, ma'am. No? Especially there could be even sweet. times nga, you started as a very good friend, no? Kanang wala ra gyud. Unya, kanang, when you say first, di ba, first sign is you can be yourself with them. Na kanang, yes. nung barkada pa mo, pwede rin siya mana sa inyong balay, nga muhabhab, nga walay control, no, walay pakundangan, and yet, you did not look at it as a negative thing, kundi, muna siya part of the family, nga sige, go ahead, be yourself. Yes. Like, siya po, ikaw, babae nga madto sa ilahang balay, masipag imura nang ana-ana, imong buhok, wa pa kay panudla, wa pa kay panghilamos, wa kay sa ilang balay, nang hiram og kaguran, and yet, tanaw niya sa imo, wala lang. Pero kung lain pa nga babae, masawayan niya, pero sa imo, okay. Pero wala pa nang pitik-pitik diri sa dughan, ha? And yet, it came lang lately nga. Pero one day lang gud ning mata kang murag na untog imong ulo nga, gwapa man day siya, masigway panudlay. Murag gingon nga giilad na kasi mo pananaw. Gwapa siya, masig dako kay kaon, no? So number 1 giday, ma'am, no, is you can be yourself around them. Kanang pwede nimo mapakita kung unsa ang mga ginatago-taguan nimo sa uban. Kusog ka mo bahak-hak, kusog ka mo hagok. Correct. Nya uban nga kanang especially kanang mag-asawa, ma'am, bangat no manggid na sa kanang bag-o pa nagkauyab kay para pa tweetams pero kung mag-asawa na. Puro ka plastic. Uy, Diyos ko, mangutot sa atubangan. Kanang mga yun ana gani nga kanang wala na gyud kay keme, wala na keme. Although there are some authors nga moingon nga kanang dili daw pud na maayo, no, napo koy nabasahan while researching about this. Napo koy nabasahan, ma'am, nga dili pud daw maayo nga kanang sobra ra pud daw ka complacent. Yeah. No, complacent na kaayo ang butang nato ang asawa, ang babae
nga gidawat man ko sa akong bana nga inani ko. Okay lang, nalusyang na ka, di nakakabalo magmangarte, di nakakabalo magpahumot, nanima na kang ahos. So, kanang dili po daw maayo. Dili po daw maayo. It is always Kinahanglan mo siya i-culture po yes, and nurture yes, po ang oo. relationship to. Tinuod nga kanang mo pag uli sa imong bana, dili siya moingon na mo ni asawa na ni mahong ahos. Dili po siya moingon. Marabag pag uli niya, moingon pag ay mo ni asawa humot, o di ba? Kaya ang pasabot ng good nato, Diyos, you can be yourself. Pag suko ka, suko, ipakita nimo wala ka plastikan, pag lipay ka, Yes, no? yes. Ana nga kuan nga, that's what we mean by you can be your true self. Oo. Wala na ka-plastikan, wala tago-tago. You are open about your views, kung wala ka ni Kung uyon. manaway ka, kung Oo. nakauyon ka, kung ni-agree ka, you can be discussing freely different things, no? Nga wala ka na balaka. Nga di ka mahadlok nga i-reject ka niya. Yes, no? correct. That's being about being yourself with them, no? With the one. Siguro wala pa'y commitment, pero once na feel ni mo ni, you can entertain the fact. For example, possible. you cannot be yourself. Tungod lang kay paborito niya ang spaghetti, kaong ka na ng pag-spaghetti, masig kasukaong ka, good, no? You can really say, di good na kung nagustong spaghetti, ha? Pero naman po, sa other portion ko dito sa atong discussion, where you can make sacrifices, no? Form of sacrifice, but di good ni mo gustong spaghetti, kay gusto man niya, kaong ka na ng pag-spaghetti, no? So, again, these are things na akong gisulti sa inyo, na ay gisulti ang author sa early niya nga write-ups, gi-contradict na po niya, in the later part, and which I do not see a contradiction. It's just about you making the balance, no? Yes, If you are willing to make the balance, otherwise dili pa gyud ni siya. Being yourself daw, being yourself daw about around a person daw, ma'am. It's about feeling a sense of familiarity, and there is a sense of comfort. So tan-aw nato ang word nga comfortable. Kanang murabag dili ka on edge ba nga wala ka naglingkod og kanang murakag naa sa tunukon nga mga kuan. You feel at home. Murabag there is a feeling of kanang assurance, no, nga kanang okay lang magkamali kay dawaton man ka, no? So there is acceptance. That's why dili nako ma-relate nga mas maayo nga nag-start mo as good friends, Yes, no? yes. Before Friendship you is a good decided foundation. before you decided to become boyfriend and girlfriend, or before mo nag-decide nga magminyo, no? For some people dili daw maayo ang long engagement. But to me, from this point of view, mas maayo ang long engagement. It's one way of knowing each other, no? Each other. Kay lisod na kay dito na nimo mahibaw-an ang mga kakulangan, ang mga imperfections, no? Mga flows na dito na minyo. Pero baya sa katigulangan, ma'am, no, maingong sa labisan pag unsa ka dugay mag-uyab, pag abot nga mag-ipon na mo under one roof, naagay mga gawa, naagay mga batasan na mga gawas. But because willing ka mo sacrifice, no, for a greater good. Ikalimtan nimo ang mga imperfections, sa imong gitanaw lang ang mga perfect nga mga side. One advantage also, speaking of long engagement, one thing advantageous about long engagement is that you have been through a lot together. Nga ka na bitang daghan mo moments, meron kayong pinagsamahan nga. Tungod ana, more or less maka-glue siya together ba sa inyong relationship. Nga murabag ilabay na lang dai nato ng pila ka tuig nato, i-work out nato. Magana you don't throw away the number of years that you were together. That's true. Okay, so what about number 2? Ang ikaduha nga sign is kung naa makita nimo nga ang inyong goals ug ang values are aligned, that's an indication na murag dol-dol na ni hayag-hayag na soulmate ko ginagawa. Pero kung managlahi para hubog tong isa ikaw giabhor gid na nimong wine or alcohol, no, sa sugarol niya kag giabhor pud gid na nimong sugar, murag layo ras ka matuuran, no? Kanang imuhang makapartner ka, makauyab ka niya, ikaw walay direction sa kinabuhi. Maayo ikaw serious kaayo, dili pa gina siya mao. Nga kana bang brabag dili siya makikompete siya. One thing mature ang isa ka tao, indication that mature ang isa ka tao is that you understand the work ethics of your partner. Kana brabag kung kita hay may pagka-workaholic ang babae, kanang dili po kayong ingon nga mo demand ang lalaki. Marang mo sabay ra siya sa flow ba.
No, kay, in the end, baya, ma'am, dili baya pwedeng mabuhi ra tagug maratan, no? Di man na Correct. tinuod ng Oo. bahalag saging, basta labing. Pwede. Pero dili man gina siya pwede. In the end, in the long run, especially in a marriage, kinahanglan kita manarbaho, kinahanglan kita, especially karon nga panahon, itong una, okay lang, lalaki lang manarbaho. Ang babae nara sa balay. Pero karon wa na, tambayayong nagyud. So, Correct. kung ikaw nga babae o ikaw nga lalaki, kanang wala kay paghatag og value sa work sa imong asawa, magsihira kag yaw-yaw, dili nimo masabtan ang iyang dedication sa iyahang trabaho, mao man na part man na of her value system. May question gamay, di ba po? Or it could also be in the form na usa ka lalaki dili mo wala siya mutuo sa kultura or value nga ang babae kinahanglang magtrabaho. Gusto niya ang babae na lang sa balay, nakatali lang, asawa lang siya, inahan lang siya, manglaba, magluto, mag-alaga sa mga anak. The moment na gusto mo trabaho ang asawa, no. Dili ka lang sa balay. Kung mao na yang value, tapos ikaw babae, dili ka na imuhang nakadakan nga dili ka na ang pag-raise sa imuhang ginikanan sa imuha because gi-raise mo to become independent minded, to believe on yourselves. Murag ka na pala nga anggulo. Ala, ikaw, decide. Malipay ka, makigpuyo anang, makigkauban anang tawhana for the rest of your lives. Yung nadaan ang iyahang. Mamula na siya kapis seminar sa God. Kanang ang equality ba between male and female. Kaniyang ego, Naagi mainana, no? So it's part of the goals and the value system sa mag-asawa pohon. As early as that, kana pala nga premise, i-resolve na ninyo. Kaya kung dili gyud mo magka, then, di ba, na billions pa nga mga lalaki sa kalibutan. Bas hindi gyud na siya mao imong soulmate. Imo lang ang hunahuna, no? Kanang kung unsa man gud ang i-value sa isa ka partner, mao gyud unta pud to ang i-value sa isa ka partner. Magsinabtanay ba dili lang kay kung unsa gi-value nimo dapat ka to yung partner mao pud yang i-value nga naa pud siya yang kaugaling And it has not to be imposed. Kailangan freely and voluntarily nakita na nimo sa iya. Dili tungod kay giangkon lang niya, tungod kay imong pwersa siya nga angkon na dapat dawaton nimo nga mao ni ako niya kay what if gidawat lang na niya karon kay nangulitaw pa na siya sa imuha. The moment nga minyo na mo mugawas sa gud gihapon na pagpuyo sa balay bantay ang mga bata iyo pagtrabaho. Naunsa karon? Ako in my personal life, ma'am, no, makaingon jud ko nga dili gid na ako ma-imagine nga naara ko sa balay kay when I was operated on sa ako ang thyroid, I didn't work for a year. No, I thought kaya na ako. So mao to ni anak ko nga dili gid pwede di ay nga dili ko mo trabaho because I draw self-value na ako, self-esteem na ako. Diha day na ako ginakuha sa ako as the kind of personality that I have, no? Nga kanang makaingon ko ba nga ang ako adayong self-worth, that's the word ay ang akong self-worth. Diha na ako usahay ginakuha sa ako ang achievement sa trabaho. So, mano to nga nagmisugot ra pud akong husband nga mo balik og trabaho even nga dili ko dapat ma-stress pero kanang naka-realize ko ba nga ang mga asawa, ang mga babae need gyud pod nga ma-expose sa gawas nga dili na lang pod malumlum diha sa balay nga murabag. Okay, syempre i-develop pod nila, no? I-build up pod nila ilang kaugalingong self-worth. No? So, that's it for number 2, ma'am. Okay. Adto ta sa number 3, Jo, no? Second, a third sign is the guy daw feels like a hero around you. Debatable ni Debatable. Karon na ako na-discover na nilay-nilay, no? First concern, first issue. Does it necessarily mean nga ang babae kinahanglan magpa-helpless para lang to give the guy the hero feeling? Yeah, what if kung dili ako ang klase sa girl nga magpa-helpless, di na ako na type nga, no? Nga, kung ka nang, di ba, independent, strong-willed, strong mind, strong heart, can stand on her own, can fight her own battle. Magpakaroon ng juday ko nga, sana ka ng damsel nga. Damsel in distress. So, may nanay siya, isa ka argument. No, the second argument is, whatever the girl is thinking about this sign, innate palagid sa lalaki nga kinahanglan na agad na sila nga gusto nila ang feeling nga hero siya, tan-awon siya nga bayani siya, tan-awon siya nga someone nga kasandigan ng girl, someone nga stronger than the girl.
Which brings me to the third concern. Kaya pala, nung examine ako ang mga relationships nga wala nag-work, is because the woman is really stronger than the man. Dili madawat ng lalaki nga mas stable ang babae kaysa iyaha. In terms of decision making. Yeah. In terms of everything. In terms of everything. Tinood Kaya gusto, di ba pag pwedeng, sige, paluya-luya lang yung ko. Naanay mga complexity ang mga lalaki usahay ba? Correct. No, naa sila kanang usahay, they themselves do not know how to define that nga. They need to feel wanted. They need to feel needed nga. Dapat superior sila. Pero kana man good in the advent of modern psychology, kanang dili naman good na siya applicable karon kay naa naman tay ginatawag nga kanang equal na ba, no? Kanang kapatas na nimo ang imong asawa, ang imong uyab, dili na a protector, a provider. Dili naman gud na siya kay ang trend karon duha naman ang nangita, no? There are also times nga ang lalaki weak, ang babae pa ang mo-protect sa iya. Mupasok siguro diri ma'am, no? Ako na-realize na reflect lang nako karon ba. Mupasok siguro diri kana bitang mas successful sa career ang asawa niya ang bana. Insecure nga, makapa-insecure sa lalaki. Makapa-insecure nga. Parang they feel less a man, no? So unsa kahay pwede ana no nga kung may ana na nga mga struggles sa although pamilya. nakakita pug mga babae inana ng sitwasyon no nga over and above gid siya sa lalaki na sa iyahang banhunon kunyari ko uyab pa man sila. Nya all pa sa tungod sa iyang kadako nga gugma resign siya sa trabaho, nag plain housewife lang gid siya. Is because mas dako ang iyang gugma kaysa dito niya nakita iyang self-worth na sige, pasag dira pod kung di siya malipayon kung di man ta makabuot, siguro from the public's eye, mura ko gingon katangahan, naggaga ang iyang you use your brain since birth 365 days in a year until the day nga nahigugma ka. Kay tuwa na sa imong talampakan below the sea level na ang imuhang brain. Mao gyud. How sad. Kadaghan kita mga brad yan, asa na imong kabret na budlok naman kapag abot sa gugma. Ang kanidang mga tao lagi daw nga bright, lagi daw academic. Bulok pag abot sa sila ang gugma. pinakabulok sa gugma. But we cannot judge. Who are we to judge, no? Sige. So, ihatag na lang na nato sa ilaha. But going back to number 3 of being the man, no? The man feels like a hero around you. Mao ni siya siguro ang time ba nga kanang mugawas ang ilahang male ego. Nga kinahanglan i-feed, no? Kinahanglan sila ang hari sa pamilya. Pag-abot sa balay, magkayamukat ang tanan kay magluto na ta kay naa si papa, na magkuha na ta kay naa na si papa. Although it doesn't necessarily a bad thing, no? But siguro ma-realize lang both partners nga kanang walay huyang. Now, there are times nga naay huyang sa isa sa inyo ha, pero it's not only nga sa lalaki lang ka pwede mo sanding. Ang lalaki dili pwede mahimong huyang. Nabihag yung mga panahon nga ang lalaki mo hit rock bottom pud man ba nga. Kita nga babae, kita pud ang mubarog nga ligon, kita ang mubarog nga kasandigan. Kay that's what marriage is all about nga. Kinahanglan give and take. Yeah, I am also inclined to mention this case, no? Kita ato mga maista na minyo, for example, habal-habal driver, no? Awan pag ganyan na walay trabaho ang bana. Katong mga na-assign sa mo'y nabilin sa balay, mo'y nag-alaga sa mga bata, mo'y nagaluto. Pero when it comes to decision, gusto niya siya ang decision ang bana, ha? There are times pa man nga ang decision ng bana topsy-turvy. Does it follow nga kinahanglang sundon siya ng mga anak, sundon siya ng asawa, tungod lang kay siya ang padre de pamilya. In the first place, dili siya ang provider. Supposedly, siya ang provider, siya ang protector. How could we respect ang mind nga ingon anak? Basic gana, anak, naa ang respect. Pero unsa ano pagrespeto sa usa ka tawo nga, wala nga. Pero in some cases also, naapog ko yung mga hibawan yung mga pamilya nga career woman o niya nasa balay. Okay man ma'am, they click. Pero kana lang ba nga kanang siguro in them na-establish gid nila ang respeto, naagyud ang ilang pagsinabtanay. Siguro ang lalaki kabalupod mo sabot sa babae, ana ba
Kay it doesn't Hopefully kung kabalo mo sabot, Oo. no? Pero kana lagi most of the time. Istoryahan gyud dako-dako gyud na nga istorya no, Oo, taas-taas. haba-habang usapan. Nagyada ta sa Okay, ikaapat, number Jo, 4. no? Ang ikaapat na gaingon nga, you handle challenges in a mature and healthy way. Yes. Because again, it's said na ang relationship is not sugar-coated tanan yun na naman. Yun na It's siya not mga all bed of ups roses. and downs, no? And then, ang determining factor niya ni kung talaga mo work ba gyud yung relationship is how you handle your arguments, no, disagreements. Kung mature na ba gyud mo o maka-discuss na ba gyud mo your arguments in a healthy way, nga walay manglupad nga kaldero. walay binugay, mga ana gani. Mao lang gid nay sakit usahay ba. Inevitable man gyud nang mag-argue, inevitable man gyud nang mga Nako ko isa disagreements. ka author nga basa, ma'am, that when your relationship daw, in your relationship, you do not have arguments. You're doing something wrong. Gani. Kay sa isa man gud daw ka relationship, you can only grow in time. Bali-bali ang growth daw ninyo both in a relationship happens during the time na kanang nag-struggle mo ba in your opinion, in your how you accept challenges or problems as partners, no, not necessarily na maguban mga live-in lang, wala gikasal, no. So ang maturity level daw sa isa ka mag-partner is ma-determine gyud daw in times of problems and difficulties, nga kanang mga disagreements, no, mga fights nga dili manglupad ang mga kaldero, di mo kagay ang mga plato, no. So naagid ba gid na sa uban kanang violente bitaw, ma'am, no. No, so it's just a matter of kanang knowing the person, knowing the other person. So it's here we are going to end muna our first set, no. So we will give some time for advertisements and reminders coming from our partner station 98.3 Gold FM. Kuyawa, no? We will be right back after a few minutes.